Masa, paling kamu gini nyo. Oh no! Wow! Ay, saan? Manalay na punta si Kihot. Unsa mo kini sakit ala sa light shipping no kay manalay na punta. Adik ko, uy, hidugo ko, sakit ang puso. Ana unsa na kini mo may katulo. Okay lang na, pre, ay na problema ha. Pre, kay ako na bahala sa katulo na to, di ba? So ka na ikuntag dito ah. Wa na daghang istorya, manakaw na ta. Tata na. Tara! Ikaw ba sa buka ni mo oy? Mga pre, naan nagyunta karon sa Sikihor para manalay. Unsa panalay? Panalay. Light shipping, panalay shipping. Unsa man ba? Ay, sorry, nakalimot ko. Sorry lang, God. Sabot sa tong protocol. Pero ay sa son, ano nga mga sapatos? Pali ko kakuha ng sulmit cakes lagi. Gilang, duwa ra gyapon taron. Okay rin na, pre, makaambak kami kakason. Layak ya, bro. Puta, kamay ko sa malayo to. Wait. Siya, pre, tama na pre, naidayo pre oh. Tagalay shipping man na. Mau. Mao na. Mao tagalay shipping oh, padulo. Ay, may kalaban pura. Tara na. Isa. Ngano man imo hang jersey son nga Miss Pink man na. Wala tahi lagi. Kanya lang akong gisuot. Ano ka na ngayon? Kita mo ako sa yayan sa luyo, di ako na lang gikuha. May light shaping mi patahing apil si Jason Ling si Tan Lebig aron lima na mi. Ngano ko ni kit man. Tara na, okay na. Tara, okay na. Miss Pink sa gilid ni Gali. Gawa ko rin hang number 9 ba? Pre, kaya rin kita. Kaya rin kita. Panulang 3v3. Pildi na daan, pre. Height ko lang daan, no? Delikado ni. Ibig now ni Westbrook. Pero now. Chat. Ilang bola, sige, ilang bola. Ayaw, si reklamo, dili mamasa. Paling kamu, gini nyo. Pasa. Oh no! Yung matapilok ko, pre. Sabi-sab-sab, atay. Hala na, hiwi. Asa pre. Masagod. Pasab ko, pre. Pasab ko. Tulungan mo ka kakayo. Lakatukang. Kali mo ito. Duhaw. Ako bula gud. Sa ako naman na to pre. Duha naman ang daan eh. Natulog ko ba sila? Duha na. Ibaw ko, nakikontak dire. Ay, tama! Nakatay si Bior karon. Ako tawagon. Hawag ka pre.